Hi guys! New day! New vlog. New challenges na punta! Sa wakas, naka-challenge na mi sa amo ang video sa kadugay na mo nga wala na naka-challenge. So, ang standing kay 2, 4. 2-4 lamang siya, ako 2. So, ang, Bawi po mo eh. so, ang challenge na mo karon kay sa itong title sa itong challenge? Ano ito? Ayaw diha. Kay- Ikaw gingon kay. Ang title sa among challenge kay ayaw diha, kay Gilo. Or in Tagalog, Wag dyan, may May kiliti kiliti ako dyan. That's our challenge today. Okay, tapos na kami ang guys sa modula kay umamog tubig. Then, kami na siya bigak. Ipagilo ko ng TL within first round, ang oras kay 15 seconds. Second round, 20 seconds. Third, 25. Until 5 rounds, kung mabot 5 round, 30 seconds. So, kung ako man kung kita mo sa mga so, syempre mo siya ang Okay, but so guys, lantaw lang mo. Thank you. Enjoy. Okay guys, ladies first. ladies first. Ay, oo. Kung gani, siya na mag-text ako ah. Yes, Ba't niya guys. nagtubig? Okay, I will this water, then Let's... you will pagilok on my TL. So, okay guys, ako na yagitikon, nami timer, 20 seconds. Okay. So, mag-umom na kong tubig. Ngumsa. Umom na ko! Next. Bawal mo ko na. Timer. Starts. Now. Hmm. Oh. Walay nakadaog. So, ako na po. So, siya na po guys. Di mo kakabalo. Dili mo ko na siya paspasan. Yun na yan. Depende. Karabon ng tubig yan. Yung music ako. Siya na po. 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds. Start. Now. Wala. Wala yung nakadaog. Dali na, hul kayang oras. Around round 2. Round 2. 20. 20. 15. May 20 itong isabot na to, tapos 25. Tumuno itong 30, di tayo kung... Oh, sige. 20 seconds. So, siya na po Now. guys. Kainom na, go faster. Gamay raman ko. Dapat mapuno. Gamay mo na ako, baba. Dapat mapuno. Dapat pa na baba ng... Okay. May luas ka nito. Paminti na akong ginaluas, guys. Okay. Wait lang. Timer starts now. Magbuhat taon niya. Iba na po niya. Dili na yung pagitiun tayo sa TL, guys. Wala, uy, lami! Mag-ilis na game, uy. Uy, lami. Busog na naman. Busog kong tubigan eh. Ano lang. Siguro round 2, tail Japon. Round 3, dari sa... Round 3, sa hawak na lang. No! Hawak! Sa tuhod. Sa tuhod. Sige, Sa tuhod. tuhod. Then, dari sa tay. Oo. Tay. Tay ba ni? No. Tay ba? Tay bitaw lang. Tay. Sa lalo. Tapos sa hawak. Tapos sa ilok. Tapos, dari oh. Sige, patay. Dira siya Sige. ko yun. Asa na? Ay, tail pa 20 seconds. Dapat punuon ni mo baba. Mali na siya. So, kamot na lang ako ito. Kanina lang ako ang ipag-ilok. Ay, unfair kayo eh. Sige na lang. Okay. 20 seconds. Score 0-0 pa. Round 2.
Round 2. Start. Mas pasag ko ng oras eh. Kaya mo kung nagkuntahon dyan dito sa TL. Ginagawa mo. Wala dyan. Wala yung mga... Walay mapildi sa mo guys kung nga nilang permente. So, score still 0-0. Pila na game point? Depende, basta maabot sa Sige. liog guys. Padaganay lang ni Ane. Para ka ng points. Pero ang time na to dapat 20 na lang tanan. 20 seconds na nan. Sure ba? Wala ga. Sige, 20 seconds na lang tanan. Karon sa economy. Asa dapat din sa tuhod? Dapat sa tuhod. Lutong ana-ana good siya. Sige, ana-anaon. Ana-anaan. Sige. Sige. Tuhod na may next round 2. Okay guys, karon round 3 sa tuhod na may. Yes, ana-ana. Please pakibayaw na ang tuhod ta para kita din na. Okay. Yung tubig first. So, dali ko hindi kay maging boring ang vlog natin. So, wait. Okay, timer starts now. Ayaw ko dumlay. Ah. Hindi ko. Grabing gilo ka. COVID. Okay. Gilo kayo, promise. Giagwanta rin ako. Kani siya, karon. Uy, walay bugwa kay. Promise. Ipadap din rin ako. Sige, mabasa na. Makuha na. Kung mabubwak sa front dapat. Dira dapat ko magbugwa. Ipakita ang tuwan. Kita. – 20 seconds. Start. No. Saan? Hindi ko hindi po. Uy! Wala ka, mayroon kay tubig. Maruha, baby. Wala. Hindi siya kabalo, guys. Hindi kabalo. Marumang ka. Okay, next. Gilid. Wala, Ay, no, diri pa. diri pa sa pa. Wala ko pa sa suda. Si Aaron dyan. Siguro doon na ito mapilti si Aaron, guys. Marumang dapat puno din ang tubig. Kana bang walay space. Sige. Okay. Okay, ready na? Ready for the next? Okay. Okay, timer starts now. Dawak wag kami, oy. Dawak? Kadali walang gani. Ang gilo? Balday ka ikaw karon. Ikaw. Weakness dula na ako diras koan. Ako diri guys, kakulbuan ko. Okay, guys. Gilo ka guys. Tell 1. Ting ning ning ning. Ako. 0 si Aaron, guys. Okay. Ako di ay. Ikaw na. 20 seconds. Yan na. Dapat wala space ha. Yan na. Ginom lang. Maro, 15 seconds ang lagi ni. Asap, hindi. 20 seconds, start now. Wala na sa... Sure. Na-zoom. Alam niya lang na-zoom. Ito mo to guys. Score 1-1 yung gibagwakan ng phone, yung camera. Ayan pa. Tapos naglama-lama na pa dyan may dire. So, score 1-1. 1-1. Next, Kaisa, hawak.
Ako na. Doble magud ako ang gilok tapos ano pagid nang puno-puno kaayo wala pa gani ga ano ang tubig. Sige Pero next. sige. Feel ko, marang dili ko diri maanan sa hawak. Ako guys pag sa hawak irritable ko hindi ko dili ko gilkan. Sure. Ano lagi irritable kayo ko. Irritable. Irritable. Okay, iswag diri tawhan na ka. Yeah. Dapat diri David. Asa? Sige, tawa din na. Wag dyan, magkanta. Magkanta ko, guys. Asa niya hawak? A timer starts now. Wag dyan. My gosh. Di ba? Sa hawak. Di siya makakuan. Dapat magtindog na lang tayo ka para makita dyan nga. Gawin sa pag-itik. Ha? Magtindog. Sige, magtindog ka. Dili ka makita sa cam. Huwag ka nang pumalag, sir. Ay, ma'am. Okay. So, tuna ko siya, 1. Yari siya naman niya mo ang stand by you. Play na? Play! 20 seconds start. No. Ding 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 ding. May ko yung may ko. Naigo. Agay. Isa na. Di na alam ko ba na Score! 3-1. Tanggal. Joke lang. Next, asang next. Patay na, ilok. ilok guys. Kamilo ko asa dapat ang gilok. Yeah. Let's bawi guys. Kay murag Flexing. Flexing. Putay ka siyang ilok guys. Ibog kayo ko. Kay gamit ka siyang bulbol. Ay. Buhok di ay. Di bulbol. Sakit kayo kung ilong guys. Okay, timer starts now. Na. Huwag dyan. Ay, kiliti ako. Dyan ako, tito. Diba sabi ko guys? Nakubi na tayo eh. Next, it's our turn. Siya na sunod. Okay. Ako mag-itik ni mo na. Sa ilok. Ilok. 20 seconds. Paano ni? Okay. 20 second. Ilok. Ayaw po bugwak eh. Kung ano na ko rin, maigo na po ka. Ano lang. 20 seconds start now. Ding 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 ding. Oh, uli palagay. Palag man ka. Amo na gitulon. Gamakaon! Ikaw ang tuwa kaya mo itulon. Limpyo ang gusto. Gano'n niya, itulon din niya. Wala na kayo mabugwak kayo, marokay ka. Score, lamang ko. 2 pa ka ako. 4, 5. Chachapuchiti! 4. Score, 2-4. Lamang ko. 2-4. 2-3. Basta lamang ko. Lamang siya isa guys. Isa lang man. Isa. Next. Last. Leog. Oh, liog. Murag Last. video ko ani ka. Leog. Score, 4-3. No. Napadi may dagdag. Ano? Dalunggan. Okay. Ikaw naman kung gilok dalunggan eh. Sige ha. Kusga, inaya te. Shut up. Okay, timer starts now. Asa tayo? Ano yung day? Hindi ka mabugwa. Don't be there. Ginatok mo ko nimo, wala man di. Nagil ka dyan ka. Imo akong ginatok, ginaana nimo ako liog ko. Nagil ka. Ito. Gilok, ingani
kuha na karon. Sige, score kay 4-4. Bigyan mo sa Malamang akin, madjabong ko. Ay guys, basta na kayo kasabaan din ni Papa dito. Ingan nilang mag ano. Ingan nilang mag Ni Modra Kel. magdilok sa ano. Dire butang ah. So, score 4-4. It's my turn now. 20 seconds start now. Ding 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 ding. Ano? Ding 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 ding. Ding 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 ding. Diba? Ching Diba? ching puching. Ching, dire ko kayo na nagiging kalakaliaw dire. Manadra oh, unsa day na dra oh, unsa day na hawak na na dra hawak na na. So, spill di siya. Napailas guys. Last, dalunggan? Yes. Saan pagilok? Okay. You have no idea. Wala pa sa talinga. Basta wala labot ni pa nga. Wala lagi ko kaya ng pang. Bantay ka. Pidi sa guys, kinanglan na tumagbawi kay para matay gulmi. Oh. Ginagawa mo. Okay, timer. Starts now. Now! Start na eh. Ginagawa mo. Ang totoo. Totoo, wala kay score. So, Guys, okay, 6-4. End na. Wala, napaisa. Dapat kailangan pala ko magpagilkan pati ka sa dalunggan. So, score kay 6-4. Di nakakadaog na ako. Ang consequence Napadi ay last guys. unsa na po nila sa mata, sa ilong, Sa baba, lubot. sa brace. Ikat to, ikat. Kat ko ta. Ay, ayaw pag lumipat ba? Ay, call. Sige. Hindi ako ganahan nga na. Okay. Dalunggan. Guys, 20 seconds. Start. Dalunggan now. Oh, time. Inom mo tubig. Dili magtinikas ba? Dili magtinikas Inom mo tubig? ba? Wait lang. Dili, maglimog. Ay, mag-um-um. Ah, Ah. bantay ka. 20 seconds start now. Tika sana. Sab. Na. 20 seconds start now. Ah, gitulon. Wala guys, sa kutsahon, dili jud kadaog ang tikasan. Dapat di nga Dili jud kadaog ang tikasan. So, unsa may maingon nimo sa consequence? Oo eh. Ikaw magpili. So, nanapod may consequence. Asa man? Dali. So guys, ang consequence na mo kay magtutok siya sa electric fan within 1 minute nga dapat dili siya magpiyong. So, moto siya. Timer ba? Enjoy watching. So na ni siya, 1 minute mo siya yung consequence. Timer start now. Dapat one direction lang ang matayo. Dito lang. 45 seconds. Hala. Luwadik. Last 29 seconds. Hala. Hala. Buka ba? Montage na ni. So, what is... Unsa feeling mag-staring contest mo sa kuan? Mag-staring contest sa electric fan? Ha? Unsa feeling? Murag unsa? Feeling mo? Mula. So guys, sumala nga mo ang consequence. Nakipag-staring contest siya sa electric fan. So, unsa may neta mo? Murag addict.
Try kay lakon. Hindi. So, unta, nag-enjoy mo sa paglantaw? Bahalag, dili mo mo subscribe, basta safe lang mo sa inyong mga balay. So, you must stay home, Stay safe. God bless, then peace.